So, karong buntaga, kuanta guys, ubani ko ninyo mag-ilista og kortina sa balay. But before that, as you can see, nata sa ato ang kwarto. So, pak. So, nagkaguliyang ang atong kwarto guys, labhonon diha, labhonon. Unya, kaguliyang dirin pita. So, before ta mag-ilis og kortina, hipos-hipos sa kwarto. Di ko po nang hipos. Ay, kanaro po sakto na pong pagkahiposa. So, maghipos-hipos ta sa kwarto, guys. So, banay ko ninyo. Nga, ano po ta ba? Mag-chismis ta sa life. Karon. So, manghipos ta, guys. Nangabot mo kung sinina ni Rona. Ano ba yung mga kuan? O, labhonon. Yes, labhonon. So, ato ning ibutang sa basket, guys. Tuko na ito ning mga labhonon. Ato ning ibutang dala sa kilid. Ay. So, manghipos na, guys. So, diha ta dapita manghipos sa ato ang vanity. Kay nagkaguliyang ang mga charger, ang mga butang, no? Mga papel-papel. So, ato ning tarungon og sa naman. Tarungon sa natong plaster, guys, kay kanang so tarungon sa natong plaster, guys, kay kuan nagkaguliyang na ni kining mga notebook sa papadi diri. Guys, ato sa nagi pang plaster diri kay kagubot. So diri na niibot lang sa daplin. Char na puta wine glass diri, guys. Sani ning daplin nagkaguliyang dyan as and so guys, tapuhan sa naho tong hakay. Musta ba yung mga live diha sa mga asawa diha ba? Kumusta? May hindlo ba mo sa inyong kwarto? Namo, so katong mga butang-butang tungkol naman sa mini ref kana. Joke, it's a prank dara kana. Dapat kita hitay gamay nga ref, guys, dire. Nga na. Then, nagkalat ang mga kabutangan, guys. Super kalat. So, shout out sa mga asawa diha no nga kugihan ng hipos sa ilahang kwarto. Mga labunon, guys. Buhat na lang dyan. Diba? Pamunta ito ang mga charger, guys, kay siyempre di magkalat sa ito ang palibot nawaning baniti na itong diri nga pirti naman yun in town ni nata napuno nag charger, guys. Alright.
So guys, labhonon. So nasa no, nuksok na yung labhonon dere guys. Ay nako. So kita mga misis, para dyan makakita sa buling sa itong bahay no, kay kini nga itong mga bana. So gawas agyo na sila dere. O ni sila ipaki kung si forma sa ato ang palibot. So na kayo ng mga bana na to diha. So ato i-plaster ni atong vanity guys. As you can see, ang atong vanity do tagamay be. Yes. So ato sana i-arrange kay nagkalat. Okay. So guys, kita ko kindi, mukha ko sa tag kindi. Gamay, may bitaw. So guys, ato sa nang i-arrange ka rin kay ano nga ma-plaster ni ato ang palibot. Ini mga wa na isod. Ita sa tay cellophane ani eh. So gini mga wa na isod guys, ato na ni siyang i-eliminate ba. So dami atong cortina. Ano na lang cellophane sa cortina, may ito padlan pasagbot. Nari ako ni mini basurahan guys sa kwarto. Yes, nami mini basurahan kay kanang mga ginamitan namo sa toner like gapas, tissue sa panadiha kanang para atuli sa dunggan na may panabay na may magawa sa kwarto. Kung kami basurahan ani guys, kung kami basurahan, ani magtapon og aning vanity ang mga sagbot. So, mo to siya. Atong itapon ning mga daghan na kami kuwang sa mga supply guys kay wala jud ko naka grocery. So ako ning gibay kuan man by kuan ba ang ihang andan na kay mga hapas diri sa babaw, pahumot, and then mga like mga tambal-tambal or unsa-unsa diri sa ubos. Kay para dili ta maglibo og saan ang gapas, saan ang kuan. Yes, kini sa bandang ibabaw, hapas ni siya guys. Hapas and lotion and toner. So shout out sa ato ang kinakusgang toner, the Skin Perfection. Yes. Skin Perfection nga toner is the best. So, ito na yung pahilo naon guys. So, kaning picture sa hong bana, kaning naadin ito sa ning tantangon kay Lisa na ito na gagmay guys. Actually, kaning nga picture manggod, akong anak nagpapilit ani kay guys. Kay mao magunig pag birthday sa iyahang papa ba. As you can see mo ni real kung gipang bitay din. Gubot mo tan-aon. Tara na to diha. Anja mag-arrange na ta ginahinay din So ang mga ka-eyeglassan nakawa ko sa sudlanan sa ni pugong guys. Hi guys. So, mo ni gawi sa ato ang kuan. Dere pa kami na ako magmakawa. Then, cellphone. Sinsiyo, dere lang ni sa bulsa. Safety na. So, salamat kayo guys no sa mga nag-support ba sa ato ang vlog ba. Salamat kayo sa ato ang mga subscribers ba. Salamat kayo ninyong tanan. God bless you gyud. Sus ang gifts na gyud mo bawas ninyo guys. Salamat kayo sa inyong pagkuan. Inyong pag-support pa sa ato ang kanang journey sa ato ang pag-vlog ba.
Yes. Salamat kaayo sa inyong support. Kaysa dili naglibot na. Human na? Yes. Tanaw ninyo. Oh, so nahilo na siya, guys. Diring dapita. Yes, mo na amo ang mga putanganag, mga sinina. Yes, as you can see. Oh, tas ang atrasan. Okay, so man butanganan na to sinina, guys. Shout out sa mga misis no nga dagkog lugar kaysa sa ilahang bana. So tanawan ninyo ni ha. Kini tanan, kana tanan, and then kini tanan, this is mine. Pero kining ubos sa aran ang bana. So duha awa, iyaha isa. Diyan, oh my god. Unja, napadjud ko ating ilawom sa mo ang drawer. Kining duha ning ha? Kining duha kanang duha nga nailawman kanang duha. Kana silang duha. Ahuag gihapon na. Kana pong ubang gipanghanger diha sa sod. Ahuag gihapon na. So shout out sa tanang mga misis diha no nga pareha na ho. Yes, nga dako kayo taog contribution sa ato ang kay tag space nga na kawat. One eternity later. Nya karon guys, kana ang mag-ilis tag mga kortina sa ato ang balay. Kay naatay kortina diri nga bag-o, so royal blue. Ano siya? Ano siya? Kana bitaw na yung kortina nga 3 in 1 bitaw sa Shopee ra gud po ni guys. Yeah, so 3 in 1. So ato ni ipuli sa atong kortina. Dili gyud ni siya ma 3 in 1 kay among bintana diri sa balay is 1 2 4. So ako ra ni gitunga do. Kamo siya duha ka 4 ka floral din duha ka plain. Kini duha ka plain. Ani na to ni sa kwarto butang sa duha ka kwarto din kani tag duha dito sa sala ug sa kusina. So okay, so magsugod na ta guys. Hasa rin puso ning kaning muskit sa mong hidanan kay mawaw ko. Agaray. Nya magsugod na ta guys og ilis sa ato ang kortina. Balhin na sad ta diri no nga portion to ni balhin na ato ang tripod. Yes, kinara magamo ang kortina diha. So ato ning ilisan igang nako. Sa kariyo. Ato ning ilisan ato ang kortina. So mag-ilis tag kortina kay para mabag-o na pud ang ato ang ano pud ba? Bag-o na pud tag color nga makita. Nga na ba pud mo sa inyo guys, sige mag-ilis og kortina. Nice mo gud sig kabag-o ng color ba sa inyong palibot kay para di ka kuan ba para katabang biya na guys. Yay na ibas. Arang. Ay suksok o basura ani. Agare. So, wow! So, muna ito ang first kuan din. Madto na punta sa pikas kwarto. A few moments later. So guys, diyan na punta sa kwarto sa akong anak. And then, diri na sa tamagilis o kaning kortina sa iyang kwarto. Nakunito na kay sudlo nagkandila na. Pasensya na mo guys kung samaw kaadyo ka against the light.
Aray. Aray. Ouch. Ouch. Wow. Okay, so na. So mo to siya ana ang gilis na tagkortina diri sa Mario. And yes. So sa amo ang balay diri sa sud sa among balay, di ko nigpis nga kortina mo gigamit. Pero ring siya uguan kay mahal tong baga oy nya. Do pila ra bay kortina na mo boy bintana oroy. Dali lang po ni aircon ang sa kwarto, aircon, pero gabihan mo ko na siya kaanda no. So, karon ato na sa sala, guys. Kini mga floral na po nato ibutang dito. Let's go. So, guys, humana ta sa duha ka kwarto, karon ano po ta diri sa sala. So, pasensya mo kung ano, mong ngit gamay, no? Kamingita ta dili against the light. Against the light, tumugon siya, guys, kay bintana man. So, karon ato na ning ilisan og kortina nga to ang bintana. Dili sabi tumangin sa ko ba? Ayan na. Ala. So guys, mo to siya. And asa lang. Natuto na yung buhok mo. Yes, so nataod na guys. Ako sa isira, bigdana para kaya siya kuhan. So nataod na ang ato ang kortina. So ito na sa takaron sa kusina. Hey! So, nana to sa ato ang kusina, guys. So, dili na sa tamang aray katul. So, dili na sa tamang ilis o kortina sa ato ang kusina. Kortina sa kusina, ilisan. Yes. Lumalaban kay tani guys no kay watay assistant. Gosh. Okay, so natawag na nato ang atuang kortina, guys. Ay, nako. Yes, so as you can see, yeah, natawag na nato ang atuang kortina sa atuang balay, mao ni sa kusina. And then, kung wali sa gani, guys. Yes. So, mao ni kortina sa atuang
Sala, pasensya sa mga kalat kay nga na dyan ang naibata guys. Na dyan kalat basta naibata. Nya, dirita sa ato ang sa ato ang duha ka kwarto. Humana na siya og taod og kortina. Paliw sa kubuta tapo ka na to be. So karon balik ta sa kwarto guys. Gipaningot ko astud. Sa ato sa ioning. Ay sa ato sa ioning aircon. Gang ko. So, thank you so much sa inyo pag-uban naman sa pagpangilis og kortina guys. Then mo rugod pud to. Unja kani, kini mo butangan ni sinina. Diyos me. Aho papud nang tarungon guys. Kay tan-awa ragud na oh. Ay, karelate ba pud mo ani sa tanang mga asawa no? Makarelate ba pud mo ani? Kana bitaw muna ninyo pamilo sa inyong mga sinina, plaster kayo niya ang pagbunot sa inyong hangbana, umusod na inyong bana kay magkuha sinina, magbunot o sinina, mura ra magway na hitabo, guys. Gurang bira mo ra di maka-appreciate nga namilo ta sa iyang sinina. Ay kini jung mga bana, guys, grabe way pakialam mo tanawa. Nilili na. Largo na dyan nagbunot si Nina kasi na magpakinag unsay ko ano mo yung mas stress dyan yung mga asawa no. Shout out sa mga asawa ngayon ana ang ilang mga bana. Yes, agwanta ko na lang yun na nato mga asawa no. Tanawa. So mag-arrange pa ko na. So ako na lang mag-arrange na kay pag ako yung mag-arrange ganig si Nina bitaw guys. No? Kailangan dyan ng pagpilo dyan ba na dyan ka na bitaw na uniform ba og pinilaan. So ingon ana ko kalangay mag-arrange og kanang mga sinina. So mo na nga og gubto na sa hungbana guys, magkuha na nga siya sinina, magbira ra na siya murag way pakit sa nagpiloan ng yang sinina. Muulbo jud na nga huangkas pa guys. A little longer than a few minutes later. So mo to siya guys. Thank you so much sa inyong pag-uban sa panghipos na to aning ato ang kwarto ug sa pagpagilis nato sa ato ang kortina. No, so mo to siya plaster naman ni ato ang vanity din he ug ato ang mga yeah, so plaster naman po na para naho. Yeah. Okay, so thank you so much again sa tanan nga mga nag-support no, sa tanan nga mga ni-subscribe. Thank you so much 55 subscribers. Thank you so much. And God bless you. Salamat jud sa inyong pag-suporta guys. So thank you so much. Kato mga wala pa mo support no, gusto pang mo-appeal sa ato ang 55 subscribers. Yes, you are very much welcome sa ato ang YouTube channel. Don't forget to like and subscribe and share our video guys. And please don't forget to click the notification bell for more updates. So thank you so much guys sa pagtanaw sa ato ang video bisag nag-ilis sa tag kortina and tabi-tabi ginagmay. So thank you so much. Bye.